Yon, it's your boy Joa right back and again for another video content. So nakatingala mo nga nung ngit-ngit maning videohan eh. Ayaw kabalaka kay mong sigara man sa in 3, 2, 1. Charan! Bitaw kini bitang adlaw is June 8, 2024. Perting dugayan na ni sa akong gallery. Pero ako aga po ning i-content kay wala mo ko ilaing content bitaw. Nami sa Sikatuna kay na sila sayaw karong adlaw. Ug kauban na gyapon nako ning mga the FCM fam. Mo lagi gyapon ni chapiron gyapon ko tani nila laglag uban-uban kay mo lagi way lingaw sa balay. So why not laglag na puta sa Sikatuna para makalaglag punta. Balik-balik na mo sa laglag yun sa bani. Kana ko lang yung istorya mo laglag na raman. Sa pasagdiin na raman gud ko ninyo. So mao to ninaog nami sa jeep nga mong gisakyan para makaandam na ni sila. Oh, shout out din mo. Ihi! Yay! So, diara daghanan ng mga dancers din no, nagtapok sila kay mo lagi contest og nagpractice na sa sila para silang sayawon karong gabi una og diha sa mga FCM nagabaw nagunsa ni sila ga tapok-tapok or nagpractice naman humana naman siguro ni sila wala man ako na videohan tong ilang rehearsal. So mao na ni guys kung kini laging chapiron suguon jud ta sa tong mangon mapapaliton ta og tubig. So no choice si kuya, so nangita dayon ta og kapalitanan og tubig og timing daysan bazaar man dinhi sa ilahang pista sa Sikatuna og moto kasi sorry mo ginagmay niya palit-palit na lang po og tubig tatanawa na mo kani makapalit og tubig lagi tanawa na daghan na kayong mga tao nagkaon sila busog jud sila kayo. And of course ang akong gipalit is tubig ra jud, nothing else kay wala gyud kwarta. And here it is. Asa batog tubig nga ko dugaya mo gawa sa kuno sa video oy. Asa maka basta mo na tanawa naman ni Zuni ang mga tao dire, mga beauty kadto ilang mga stalls dari, mga pagkaon. Oh, diarag tubig diarag you watch pistol lang dugaya kasi magawas sa tubig. Uy, pero okay lang. Ang importante makita na tong tubig og igawas na ko sa Sikatuna Bazaar nila. And dito na pud ko sa event kay mo lagi taron mahatag na nako ning tubig sa akong manghod kay siguro giuhaw siguro to sa paghuman nila og practice or rehearsal. So, dali-dali na lang pud ko. Dali-dali daw ko no pero hinay kayong nilakawan. Awaw nilakawan ka Diyos. Sus Ginoo ko. Og diara perting daghan ng tao na nanaw lagi jara ka as in daghan jud ka jo makakita ra man jud mo. And sadly nasad ko yung mga videos nga na-delete na nako kay puno na mong gud ako ang cellphone so no choice so delete jud dayon. So diara mga sayaw sa Eco Farm. Sakto ba pagka-pronounce nako pero start the Eco Farm. Then the FCM Farm. Oh. Shout out di ay nara ako mangod na grabe kayo mo sayo. Pak parak pak bang. Og lastly the Technotronic. Yes, mo ni pinaka-idol na nga mga dancer jud. Kani jud always jud sila mo daog jud. Mo ni sila mga champion sa hip hop. Og kini guys mo ni mga highlights sa dance battle. So nakatinga mo nagunsa ni sila mo ni ginatawag nga cramp ng isang gibuhat kita mo da ng kana dili na siya kanang gaputi bitaw nga ang ipa-focus karon kana si mo na itawag na crap. So kana mga tao nga mag-criticize nga uy mura jag buang dinhi sa porog buang guys mo jud na style sa sayaw jud guys as astig jud guys. To be honest makita ra jud mo sa personal makaingon jud mo nga wow as in jud grabe fire jud kayo. Ug after sa ilahang dance battle nasad ko ipakita ni jud nga pinaka beauty sa nga tanan as in taga Sikatuna man ni si Ja. And astig jud guys makamuot jud guys tanaw ni paghuman na nila 3, 2, 1. Look at her butt. Yeah, we love this fat ass. Look at her butt. Yeah, he love this fat ass. And yes, bisag pildi ang grupo sa ako ang mangod still congrats gyapon nila kay they still do their job. So I think diri ra siguro tama na tong video no. So take care, goodbye. Yes.
This right here is my favorite ever.